So good morning mga lagan. So karon mga lagan is day off na sa ta. Delivery na sa ta karon, di ba? So maraming content ron. Wow. So sa dili pa ta mag-deliver mga lagan, natay suruyon sa lugar diri sa car mga lagan. Diba? So first time na tani mga to dito. Ako wala pa sa takat tuodaan ni, no? So try na tag-check sa Google Map rata. Hindi gina to makuan, mga tana lang ta. Tana lang ta diri sa ako ano. Sa nga magi ana to nga tao. Eh kita first time kita to mga lagan. Diba? So suro-suro sa panagsa. Wow. Katong mga kuan ang deliveran, paabot lang mo sa kadaliha kay inyong delivery rider naglaag pa, diba? So maglag pa. Tayo sa kalugar diri sa car mga lagan. Ang check diri nindot man daw dito pag Anduin. So ang pakita sa ninyo ang mga view dito, diba? So let's go mga lagan. Ni padra tanga unta mo ni atong atuon matultulan, no? So mo sana lang buta sa mga local diri. So what's up mga lagan? So nabot na ta diri sa Camari Hills, di ba? Sabi, no? So mani ang view sa Camari. Taglaag dari mga lagan sa Camari Hills. So diri ni sa kalidngan car mga lagan. So continue na tag-deliver mga lagan, padayon na ta sa car kana nagpaabot na ron ng mga na to ani delivery, di ba? So thank you kanyo mga lagan. So, siguro diri na nato yung natong video. At least nakalaag ta diri sa Camari Hills. So thank you kayo ninyo mga lagan. Ride safe. God bless na tanan. So thank you. Kay padayon na ta sa delivery.